Alas 4 na diri sa buntag mga bayo, tuwa pa natulog ako ang bahandi. Gadula pa siya manangga kamulog ko video. Dayon. Kani akong anak magud kay. Matulog og alas 6 sa buntag. Umata po na siya alas 4 sa hapon. Ang iyang adlaw gabi Manang po sa daanan lang po na ako mga bayot kay. Kung sayang gusto mo tulog, wala po na yung katulog. Nawala na ako ang kuan pang ngamoy ba. Inkaon ko karon og pan gibutangan ako og cheese. Ang ilang cheese diri kay lain mo baho. Simhot ko karon. Di na ko kabati kung sa baho, wala ko ka kuan, wala ko naka panimaho og unsay baho. Astang kuan. Gatas ni Karen pag-abri nako. Wala ko ka timaho kung sa baho. Ang sa maning naulahi maning panimaho na ako nga nahagbar ang nawala man ang kuwang kilanat nang ulahi man o siguro na humaning umikro hununa. Di ganahan pagtapod sa kong lawas nang siya na ulaw tapod sa kong lawas. So, saan hadlock ba nang ngayon nagbaril? Baril lang mo sa unang tinganan man o kuan. Tubig sa ulan ba? Then, mga ligo. Ikaligo na mo ng tubig sa ulan sa una. Kaya wak mo kuan gun. Tampobriha, magod kaya na mo sa una. Antod mong gihapon karon. Nagingan ba nga, dato ba daw akong bana? Kani matubag na ginako ni. Kani akong bana, pareha ra gihapon. Normal ra gihapon nga tawo. Kani akong bana og wa na trabaho bitaw, plus na yang shop. Ultimong bre pa na di ni kapalit. Pero sila man good. Kuan kanang may sila mangita og kwarta ba. Maay sila magpalusot-lusot o pahita og kwarta. Mo nang naningkamot sila og kanang sila makaon. Nya kani sila lahi gyud og prinsipyo. Kay og maminyo naman gud ka. Anakay ko galing yung pamilya. Mangita gyud pamaagi para mahatag niya kung sa kinahanglan sa iyang pamilya, siyang asawa, siyang anak, ma-provide nila. Muna sila. Kaya panitindahan akong bana. Dayon wala sila business bitaw. Ultimo sigurong binlo, dili kapalit. Kaya lisod biya kay daring kinabuhi tao. Di ko dali mong kinabuhi din May pasatuwa kay makautan-utan patag kamunggay. Panguha patag bago atong utanon. Din sa may kwaon yung bago taon rin nga. Ultimong punuan sa kahoy rin. Wa naman gani isa nga. Wa naman gani oy dahon ng mga kahoy din. Gumikan sa katugnaw. Nya, ug mag-garden po ka sa gawas. Magisod po ka sa kadapita mag-garden kay inignaog nimo. Karsada na. Ay man sa tuwa kay na ilataran inignaog nimo. Dinhi makagawasan kaning kuan. Aning portahan, semento, hagdan. Abot po datong unahan, wa na. Man sa hagdan, karsada na. Munang di ka pananom-nanom dre. Munang akong gingon sa kumbana nga. Ikaw bitaw na wala kay shop, wala kay income kada adlaw. Di ka kapalit siguro og brief na mo gali. Siya nga naman, wa man gyud. Lisod mo kay din niya, parte kaayong kuana. Tawar ko kon patong akong piil. Parte mahala sa padalipon din. Ay man sa tuwa kay makapalit man tao og baligin sinang kuan. Ginamos. Dinhi dito. Sa ginamuson dinhi. Munang sila maningkamot sila og kuan bisag hilantan og duty trabaho. Kaya og di na sila matrabaho, wa di kanon. Og nila pa, way mapupo. Naman sila ay kani akong bana, aning luyo aning balay. Luyo o kilid aning balay? Kilid aning balay. Na ay murag duha ka dupa siguro ng yuta.
duha ka dupa o tulo ka dupa nang pwede matamnan. Di na ako kung bana og magtanom ko og kanang kamuti ba kay na may baligya diring kamuti. Tag ang usa ka buok $5 man siguro sa kabuok na mura og kumo nako. Gina na ako magtanom ko og kamuti. Katawan ko gina na ko ibutang nako sa sako ang kuan ba kamuti. Kay after og 3 months makapupo nako, makakakalot nako. Katawan ko. Niya huna po nako bitaw magtanom ko kamuti manggani oy dahon ng mga bulak hanang gawas. Kamuti pa baka motubo bakang kamuti nga perti mga ugnawa. Kanang kamuti murag kinahanglan mo siguro nag-init-init. Mana lahi kay diri gud. Nya kuan din he. Wala lagi oy silingan hay din he. Kung magsakit-sakit ka, di ka kapangayog para sa tamo sa silingan. Kay kuan man busy sila diri mga trabaho ba. Nya kanong may ang portahan nila diri kanong may sirado. Maabre ra na og nay mugawas. Maabre ra na mo sulod. Di pareha sa tuwa ba nga kanong nay abre. Pasiradaan lang magabi eh. Diri. So, mara to guys, na-share na ako. Tabi-tabi na ako kay kung katabi ko doy. Nga kung ba na ako ikatabi ba. Kuan kayo? Kanang boring yung ka-istorya kay ugun sa'yo kay pangutana. Mara po ito bag. Kaya gining laki kay sa bayi. Kaning bayi, chismusa man kining laki dito. Busy man gaya na siya. Og dula ko lang taba. Si Haidong. Hi. Say, how are you? Hello. Oh, very good. Say, thank you. Thank you. Say, I miss you. Miss you. Say, I love you. How are you? Say, what is your name? Amma, it's Camilla. You. Listen, my love. My name is Karina Ako. Alalaka. Say good night, sa. Bye. Bye-bye, sa. Bye-bye. Say, I miss you. Say, thank you. Thank you. Bye-bye. We're going to sleep na. Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye. Very good.